Ningkapin sa 80 kaadlaw na lang ang pagparehistro, makigpartner na ang Talisay City COMELEC uban sa ubang ahensya sa gobyerno aron mas daghan ang makaparehistro. Adunay live report si Fem Marie Dumabok. Fem. Yes, Bob, baguhay lang gisugdan ang pagpangrehistro, reactivate o ang pag-transfer sa voters registration sa pipila ka mga persons deprived of liberty diha sa Talisay City Jail sa barangay Maghaway. Diin dulan na sa 200 kanila ang nadugang sa mga rehistrante sa dakbayan sa Talisay. Matud sa COMELEC nga miduol ang BGMP Talisay aron hangyoon ang COMELEC nga mohimo og satellite registration sa City Jail. Gitumong kini aron kapahimuslan gihapon sa mga PDL ang pribilehiyo nga makabotar sa maabot piniliay. Unang nabisita sa COMELEC ang male dormitory sa miaging weekend, samtang nagpadayon gihapon ang satellite registration sa mga bukirang barangay sa dakbayan. Ubos sa programa nga COVID ka lang, COMELEC kami. Apan giklaro sa buhatan nga striktong gisunod ang health protocol. Ug kadto mga barangay lang nga way kaso na sa COVID ang ilang gibisita. Bisan ingana, we encourage gyapon sa ato ang mga taga Talisay na mo register katong wala pa nakapa-register and then mo reactivate katong na-deactivate na. So kanang i-check sa nila ilang status, especially katong wala nakabotar og kaduha, magpa-reactivate na sila. Pwede sila mo ari, pwede mo tawag, pwede sad mo message sa mong Facebook. Sa upat ka mga barangay sa Kampo 4, Tapol, Manipis ug Kandulawan ug sa uban pa mga programa sa Talisay COMELEC nabantayan nga midubli ang gidaghanon sa mga nagparehistro. Sa second quarter, kapin na sa 4,000 ang narehistro, midubli sa kapin sa 2,000 sa first quarter. Kining inahan ug anak galinya aron makabalhin sa registration ang inahan nga gikan sa Bukidnon, samtang makarehistro ang iyang 19 ug 20 anyos nga anak isip bag-ong mga botante. Kailangan mo din siya nga mubutar sila, ma'am, kasi Pilipino man sila. Excited po. Same radya po sa iyaha. Usahay, cool ba? Kay magbutar good ka kung kinsa ang para sa dapat nga mapwestoan na. Bob, niabag na usab ang mga barangay ngadto sa Talisay City COMELEC kini aron pagdala sa mga wala pa nakarehistro ngadto sa ilang buhatan aron kalikayan nga magkatapok ang mga buot pa nga magparehistro sa katapusang bahin na unya sa pagpangrehistro karong Setyembre. Bob, Daghang salamat Fem Marie Dumabok sa imong live report.